Maayong buntag. Maghubad na sad ko karon sa mga palad nga gipadala sa Saudi with Love ni An. Daghang salamat An sa imuhang pagpadala sa imuhang palad sa ako ang Facebook page. Atong hubaron ang imuhang palad karon, ikaw labing nga pagkababae. Unya ana ay mga sakit-sakit nga mudangat basin na humana ni basin sa una raning panahon or coming ba ni. Unya ug dalaga pa ka karon pag-amping kaya na mga lalaki nga dili matinud-anon, unya naasay mga matinud-anon. Ug naminyo na ka ang imuhang partner ana ay mga kagahapon sa unang panahon. Kay ang iyahang baglis ni Unyas ang iyahang baglis. Ana siya mga kagahapon sa unang panahon. Unya ikaw maayo ka mugunit og kwarta. Imo jung pigungan nga dili gyud mo gawas. Ana may awas pero gamay ra. Dili ka gastador. Maayo jud ka mo pahiluna sa imuhang kwarta, mugawas lang kay ikaw sad dili man sad kadalo, manggihatagon man sad ka nga pagkaanak. Unya ikaw emosyonal sad ka. Dali ra pud ka masakitan ug makadungog kag mga istorya. Imong dibdibon ang imuhang mga nadungog. Ayaw ana kay dili na maayo ipalapos sa imuhang duwanggan. Unya i-focus kanang maningkamot aron mo uswag sa kinabuhi. Unya ikaw daghang dugukon kag mga lalaki, dugukon sad kag mga higala. Samok ang imuhang palad, daghan kaayong kuris-kuris. Nagpasabot na siya nga ikaw ang imuhang kinabuhi. Ana ay mga pagsuway. Ikaw pinanggaon ka og mga ginikanan og mga igsuon. Ang imuhang kumingking wala kaabot sa baglis sa imuhang tapad nga tudlo. Ang imuhang paningabuhi sakto ra. Pero wa may kumo sa mga pag-ampo. Paningkamot ug pag-ampo kanunay aron muuswag sa kinabuhi. Kay ana agyoy mga kwarta nga moabot diha nimo pero muaksyon og kahanaw bisag unsaon og gunit. Ug ampo lang jud kay ikaw ra ba pod maayo ka sa negosyo. Maayo ka sa negosyo. Suwayi kay wa may kumo sa mga pagsuway. Ikaw na linya gyud ka sa negosyo. Ikaduha ra nimo ang trabaho. Kung naa kay mga plano karon nga magnegosyo ka, pagsugod na bahala gamay asa ra man na unya mudako ra na siya. Ang gamay mo paingon nas dako. Unya ana asay plano nimo nga gusto ka mo abroad sa gawa sa nasod. Ayaw na pag abroad i-focus ang imuhang huna-huna diri sa Pilipinas sa imuhang pamilya. Kay ang imuhang kuan number 1 jud ang negosyo. Pag negosyo na kay aron apsay ra ang dagan sa paningabuhi. Unya ikaw
naasay daghang masina nimo. Basin masina sa imuhang kagandahan. Kasagdihin ang masina kay kana mauna si jay hinungdan nga kita maningkamot. Challenge na sa ato ang kinabuhi. Maunay hubad ha sa imuhang palad o ikaw labing maayo sa negosyo. Unya emosyonal nga pagkababae dali ra masakitan. Arita sa imuhang natawhan. Ikaw nataw sa July 29. Ang July 29 di na siya magpadao. Mukamas jud sa paningabuhi kay gusto gyud nga muuswag. Maayo na. Unya sa unang panahon ikaw matinabangon ka og mga ginikanan og mga igsuon. Kay naa sa imuhang plano, daghan unta kag plano nga mupaedukar ka sa imuhang mga igsuon, magpa-renovate pa og balay, basin og adto na sa imuhang mga anak. Ug wala man gani nimo adto sa imuhang mga anak kay ana ay mga grasya nga moabot sa imuhang kinabuhi nga dili nimo damhon. Unya ikaw sad usahay mag-usab-usab sad ang imuhang huna-huna. Ayaw og usab-usab ug unsay imuhang mga plano suwayi. Pila ray pag-undang og di mo click. Unya karon jud gusto jud ka nga mahiluna ka na akay imuhang kaugalingon nga yuta og balay. Ampo lang mo na yung giingon nimo, sugod na sa negosyo kay maayo ka dihang dapita. Unya ikaw tinangga baya ka sa imuhang mga ginikanan og mga igsuon. Di sila makatalikod diha nimo. Unya ikaw sad di sad ka makatalikod sa imuhang mga ginikanan og mga igsuon. Bahala og walay imo basta naa sila. Ampo lang kanunay ha kay aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi o paningkamot kay maayo jud kas negosyo. Maunay hubad sa imuhang palad ug natawhan. Daghang salamat an-an sa imuhang pagpahubad ug God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko ni Elsami Mabala, ni Tita Ami USA, ni Fee Mangas, o daghang salamat ninyo sa inyong pagtabang sa hubad sa damgo. Daghang salamat o God bless ninyong tanan, maayong buntag. Daghang salamat sa makunanayong pagsuporta sa hubad sa damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Daghang salamat! Thank you for watching Hubad sa Damgo. Please do not forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Thank you!